dili mo kumoto nga aswang ka, pero hadlok man jugay ka pa Hermon. Nga naman. Manggos, manggod ka paninlon. Pre, kabalo mo unsay balita diring baryo ha? Sa balita, pre. Katong tiguang diha ba? Sinang Alis? O sinang Alis patay na. Unsa? Namatay na sinang Alis oy. Dilo Sara. Katong niaging si Mana. Bitaw no, gidungog bitaw sa aning lugar nga ungo. Oh no! Unya pre. Unya ang kanang kuan pa gyud mga istorya-istorya, ang agod-agod gipasa na niya. Ipasa kay Gipasa siyang naginusarang apo ba? si Paring Ray. Si Paring Ray. Ayo ing nag Tama. Immortal na si Paring Ray. Immortal. Mura mo nag Immortal na kay di man gud na mamatay ang mga ungo ug dili nila mapasa ilang mga agod-agod. katong giingon lagi nga lingin nga murag Julen. Ulingin na murag Julin. Bitaw pre, tinuod bitaw na mo nga na. Galaw-gawa basig mo unsa ta diri ah. Toy hoy, paghilom ragod mo. Gitulo ng Paring Ray mo yung mga storya diha. Paghilom mo ay mo pa sig patakatang istorya ingon na kay basig madunggan mo diha kasuhan pa mo ba? Di mo gud tinuod ang ungo-ungo gud diri ning lugar ragod. So wala ka nadlok. Di man jud ko mo tuo. Pero mahadlok ko ni Paring Ray. Pero dili sa ingon nga wakwak siya. Kamu Oh, nasi Paring Ray. Paring Ray! Ayaw mo patak istorya. Mga pare. Kuya saman mo. Pandamay mga bata ginagdili tinuod ang wakwak. Paring Ray! Paring Marke. Uy, Paring Ray, Paring Ray. Condolence day sa nahitabo sa imong lula. Karon na ko balo ba? Salamat pre. Ikaw ra lagi isa. Aw, okay. Ang tong mga kauban nang uli kay napay lungagon. Lungagon. Oh, naapay laing rason. Napay lagi. Pre. Lahat ako'y nangyayos sa imong mga ba. Unsa man na Paring Ray? Basin. Pwede ko makahiram sa imo ha. Makahiram og Kwarta. kwarta? Oh. Ay, pasensya Paring Ray ha kay bago ra man gud nahuman ang kalag-kalag unya. Alanganin ko makapahiram sa imo ha. Kaya ano? Kaya ginungog ko nga wakwak aning baryo ha. Kaya wakwak akong lula. Dili man sa ingon na Paring Ray, dili mo kumoto nga aswang ka, pero hadlok man jugay ka pa Hermon. Nga naman. Manggos, manggod ka paninlon. Sorry pre ha. Gahi manggod kay ka mobayad ba? Mubayad man ko! Pre!